Sausa ka. Huy, naunsa ka na, uy. Nagilak manggod ka. Sakit kayo, day. Sakit kayo. Ngano lagi ka? Tungod na sa rasi mong uyab, no? Oo. Lady na ko. Di nagid ko makuyab-uyab. Pastila ni mo day, tere. Kapila na ko nakadungog ni mga nisulti ka, ana. Ako no, nahibawag yung gusto na ni mong kaagi. Pero, mura pa sa kong kagdagdalig. Pangitag uyab permikod. Mao ganing di na ko. Bahalag matigo ang daga ko. Ayaw man sa kong mag-ingon, nga di nagyo kamusod sa usa ka relasyon. Ang ako lang ba? Ayaw lang kong pagdali. Day, 30 na ko. Pila di akong edad. Una ko maminyo, 50? Day, ang lalaki nga gitaganagin para ni mo, muabot na sa hustong panahon. Pero, bahala ka, oy. Basta kay mo na titambag na ko ni mo. O bisag kinsa pangutan-on ni mo mo o yun sa sa akong gitambag ni mo. Sakto si Rina. Ayaw pisyura yung kaugalingon. Gusto na mo ko settle down pa. O gusto na ko, nga nanak ko yung mga anak. Moabot ra lagi na, pero dili pa karon. Pero naibaw ko nga, moabot ra yun na pohon. Sa mukta ba ani eh? Naunsa ka diha, oy. Kani mga afam ay, samo kay sigig chat. Nagtuo siguro interesado ko ani nila. Hala, di ay no? Ha? Ngano di ka? Wasat kita makahunahon na ani da. Huy, day. May pagmangita na lang kag-afam, day. Pag-foreigner na lang. Ha? Nayabag na ka na? Lisubit ang in-English din eh. Usa pa, di ko mahadlok ko anak nila. Ngano ko itong mahadlok man kanila? Mas dili na sila makahimo og binuang nimo kay dili ba sila taga diri, di ba? Pero day, Sige na. Basig na ay mo forever sa afam. Naku nahibawan nga dating app. Ogma, hindi ko man sa kong duty, tudluan di ka. Mangita tag afam. ha? Kana ha? Ubay-ubay na ginaang ni match nimo. Day, tanaw ni mo ba? Maayo ka na itong gibuhat? Unsa ko nalang kumuari ni siya? Nagapulik yung kitag in-English sa chat pa lang, unsa na kang personal na gino? Day, hindi na ko na problema ha? Kaya pa man na mahitabo ba? Ug wata kay baw. Makatumong day kag afam nga kwartahan. Galante. Unya pinangga kay ka. Oh, jackpot. Eh, mag-istorya sa ko ni Papa bahin ini Day na, uy. Unsa? Nangita kag foreigner? Opa, Nabuang na ka? Undangan ha, Teresa. pa. Naibaw kang kontra kaya na nako mga foreigner. Tungod sa imong nauyab sa una nga foreigner nga, kipasakitan na ka. Ah, Pa, dili man buti pasapot nga dili maayo ang imong kaagi sa imong ex nga foreigner. Mo sa mahitabo na ako. di lang ko ganahan nga masakitan ka. Dili ko masakitan pa. Alam ko kabalaka, good. Kaya na ako akong kaugalingon. O gusto sad na akong mahawas sa kalisod pa. Mang palihog lang. Ayaw lang kong pugli sa akong plano pa. Oh, Ture. That's my girl. Unya unsa man? Atong i-check imong app be. Dali. Sige, sige. O, pasadyo ko makacheck. Oh. Halatay. May gwapo nga ni message ni mo, oh. Niyon sa man? Basahan ako, ha? Hi, beautiful. I want to know you more. Haladay!
Mauna ka, honey. Mauna ka na akong forever. Recorded by Radio Mo TV. Sige na, reply niyo dayon. Sige. Hello. What do you want to know about me? Send. Oh, laumagod anak, good. Kulbaan ko dahi. Basin Oo, nanasad ka, ana. Ayaw sa lagi pag-overthink, okay? Sa pagkakaroon, go with the flow lang una. Tubayi lang sana si kisingan anak niya, Peter? Oh, sige dahi. Tubayan ko na si Peter. Nag-chat si Peter. I will go there in the Philippines. I wanna be with you forever. I like you, Tere. Hala, arion pa niya. Wana, hagi ko pa anak kong maayong ano ni. Replyan ako. When are you planning to come here? Sunod buwan? Ariyon ka foreigner sunod buwan? Opa, Nabuang ka na ba, Tere? Yung kaging na naman tika nga undangan ang kabuang mo. pa, waba ni mo nahunaan nga mas dako na hinuon ang possibility nga mahawas tas kalisod. Karon nga naa naging foreigner nga muanhin ako. Gugma mo ay sunda, Tere. Ay nang paggamit og tao para mahuas ta sa kalisod. Praktikal ning ako pa. Kay sumahakot, Ay. sa mga nangagin akong karelasyon, gugma mo'y akong gipalapi. Pero unsa may nahita po, permi lang ko masakitan pa. Hala, sige. Bahala na ka. Basta kay wa ko magkuhag pahimangno ni mo. Di ko pa naman hinuong ko day, uy. Kalma lang, good. Naaman bitaw ko. Dili di ka pasagtan. Peter? Yes. Wow, you're so beautiful. Thank you. Thank you. This is my friend, Rina. Oh, Hi. hello there. Nice to meet you. Let's go eat. Day, mahalo man kayo ng restaurant, uy. Naibaw ka sa pilay price din, eh. Amput lang. Siya man may napuot na anita mga uwing. Murag kwartahan ka, day. Jackpot ka, day, tere. Ay, tuo, day ba? Human na pangaon. Magpauli na ko, ha. Biyaan ta lang mo. Lain ko may mong third wheel, uy. Basta kay, balita ilang unya ko kung si may tabo, ha. Darling, Peter. Peter. I I love you too, Peter. You want to marry me? Yes, I want to spend the rest of my life with you. I'll think about it. Kinahalan pa ba ko din ng hunahunahon? Go na! Pero mura maglain akong feeling ko. Bisag pila pa kasi man namin nga nag-uban pero kulbaan hapon ko ay may raman siya din hinakot pero ambot ba day, uy, laing ka na nga akong kulpa. So, sa'yo padaan na, uy. Gidwa-dwaan na kasi mong hunahuna, day. Dairy lang. What do you mean you are not yet sure about me? We're still getting to know each other, Peter. Don't you think it's too early to get married? No. I want to marry you. Aray, sakit akong baba, Peter. Peter, you're hurting me. I will. If you don't do what I want you to do.
Kaya gusto ipabuhat si Peter na ako niya, dili ko masugot. Ayaw ko napatan. Kinuo ko. Natuo ko nga sa kugmara ako'y swerte. Huwag hindi ko swerte sa kong kinabuhi. Day, ayaw pag huna-hunaan na, ha? Kuan, na ako'y lakaw niya. Mag-inom ni sa mga classmates before. Oo, banda para malingaw ka. Di lang ko di gusto na ko nga aril ako sa bahay. Day, Tere. Uy, nautuhan di kong mata. Ubay-ubay ko kong nainom kapi, Ida. Ang akong cellphone. Uy, kadagan ko itong miss call ni Tere kapi, eh. Ako tawagan, Bi. Dina, Tito? Nga nang ikaw may nakupot sa cellphone ni Tere. Asam din si Tito? wa na siya na Rina. Patay na imong amiga. Gipatay siya una nilargaw balik sa laing nasod. What's up? Gahigid kaya siya ko. Giwarningan na nako siya bay na ng iyang partner. Ako ganing sa Tito. Sige kong push niya nga padayonan ang pagpangita o foreigner. Ako ganing sa... Tere, pasalo ako. Masilo ako. When I think back on these times and the dreams we days, I look and Grabe ang akong pagmahay atong higayuna. Pero nahibaw ang Ginoo nga wa ko'y daotang tumong ni Teresa. Gusto lang ko makatabang niya. Og wadam ha. Nga nawa na gininoon ako ang akong best friend. Dili na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga kitong mga higalan, kaagin ni Rina na taga Davao City. Uban sa awit ngayon, kita ngayon, awit nga regulahan, There You'll Be. Ang maong taagi, gibahata na dawa sa radyo ni Carol Marie Hikain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala o mga sugin di paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. I love you, Alma. Chris, Manay tinuod, Al. Dugay na kong nakagusto ni mo. Sa una pa, katong nag-eskwela pa ta. May chance ka ko? paan Chris? Ang tinuod, ganahan man sa kunimo. Nga sa ato ba, kita na? Oh Chris, gidawat ko na ang iyong kugma. Salamat, Al. Basta kay ayaw lang yung kong pinuangi ha, Chris. O, Al. Ako na isa mo. Ya, Tisra, kuya ba mo ni Alma? Oo,
Sugot ako niya. Oh, yaya ko mo gisugot man kaniya. Og ikaloy ano bay? Okay, good luck sa inyong relasyon, bay. Salamat bay. Nga no nakikpanuri man ka na ko, Chris. Gusto lang ako nga ikauban ti kaal. Nindot pa ko na nga samtang uyab ta magsigit ag suloy-suloy ba? Aho, hinoon sad no? Dali na, mamalit na og atong makaon. Nya malingkot ta sa ilawom sa kahoy. Sige, sige. Tana. Nga bi. Dili na ko, uy. Busog na ko. Imo na lang na. Sige. Ako lang tiwasan ni. Tinuod niya yung balita yung mga dugan. Nga uyaw di mo hanal ba? Kuya Edgar? Brad. Hoy, Chris. Buwag na gumangon, ha? Kung di ka gustong kurataho niya. Pero kuya, nagkaigog maay mi ni Chris. Ilom! Higog ba ka ni adik? Brad, kuan. Ano man? Mulimod ka? Nga nagamitan ka ginadiling ka druwas, ha? Ang kuno na ko, nagamit ko ng ginadiling droga sa unang panahon. Pero, dugay na ko ni undang, Brad. Bisa na! Mubalik ang hiyabo ka ng bisuha. Maong palay na gumangon, ha? Di ka gusto palitan niya. O ikaw ba? Aray, kuya! Brad. Kuya! Alma, Brad! Alma! Uy! Mo ni tabo bay? Ubay, suko kayo ang igsuong nga lalaki ni Alma. Nga nagkauyab eh. Kay wa siya gusto na ko kay adik lihi ko na ko. Wa naman to bay, dugay nam kay to. Nagbait na baya ka. Wag po siya paminaw na ko. Paita. Kung nahadlo ko nga, di na may magkita pa ni Alma. Pa, unsa? Kumusta na ka sa Alma ron? Ilan na kadlaw nga, wag ko makakita niya. Giminggaw na ko niya. Bay, Chris, may ka nakita ta. May balita ko nimo. Bahin ba ni Alma? Bay? Oo, bay. Bay ni Alma. O sa may imong nabalita ni Alma, bay? Kuwan, bay. Wa naman si Alma din sa ato, bay. Gipalarga naman sa Cebu sa iyang mama. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Sige, bay. Tagay mo na. Ay, nagpalabi, bay. Hubog na kay kabay. Sagdae ko, bay. Ay, ilak pa giday. Lamin mo kay ko kay. Nako. Ibayaan ko, Alma. Ay, nagbuhat ay pagpakawas, paglaom, bay. Basin ba day magkita pa mo pag-usap ni Alma? Usa man ka, uy. Ay, yaman na. Paglaom, bay, kay layo kay nung Cebu. Uy, wata may ba, uy. Basin ba day mo abot ang adlaw nga abuton pagbalik ang inyong daan. O, di ba? Maong kalma lang diha, bay. Pila na katuig ang nakalabay. Sukat pagbigyan ni Alma dinis among dapit. Ugwa na ko'y balita niya. Ay, minyol tingal ito siya. Ug may mga anak na. Ako pa nimo ba magpalit ka og touchscreen nga cellphone aron imong makontak si Alma? Ha? Oo, touchscreen yun. Oo, kana. Lain na biyang panahon ron ba eh. Pagpalit og touchscreen ha, aron imong makita si Alma sa Facebook. Oh, kamao na ka. Unsa man paggamit ng touchscreen ha? Oh. Tanawa, anara na siya. So, bay, salamat kayo. Karang tao mo ka. Touchscreen. O sige na. O, i-search na dahil na si Alma diha. Oh, Basin pa dahil imo siya makita. Search yung nga ba diha o ka na. Search diha. Dari? O ka na. Oo. Okay ni. Salamat kayo, ha? Lah, Diara. Ako nung nakita sa Alma. Mo friend request ko niya, bay. Og ako siyang i-message aron magka-istorya mi.
Hello, Chris? Salamat intawon nga nagkontak na ka na ko, Al. Kumusta naman ka? Maorag hapon. Wa pa di ka maminyo? Minyo good town. Wa man gani ko'y uyap. Tinood? Lagi. Kinsa may mong gipuy-an diya Cebu. Kuan, ang akong igsoon nga babae. Di na di ka mo balik din sa ato? Murag, dili na tingali, Chris. Oh. Kay dili man mo sagot si Kuya Edgar nga maduol pa ko nimo. Wa na di kay gugman ako, Al. Bisan ka no sa, wa mawaang akong gugman nimo, Chris. Pero ako'y mahimo. Kay dili naman mo sagot si Kuya nga mubalik pa ko diha. Maong kalimti na lang ko, Chris. Alma. Ha? Buad to kag Cebu. O ma, Pag-unsa magkuno ka didto? mangita kong trabaho, ma. Mangita kag trabaho o gusto kang makakita pag-usab sa imong uyab? O sasab na sa kong tumong, ma. O ginawat ka, makasabot ka na ako. Sige ka og bahibaw. Tawagan to na kung igagaw nimo dito sa Cebu aron adto ka mo abot sa ila. Salamat, ma. Mahimo kang mo start din hangtod kanus Agosto nimo. Salamat, tita. Ingnaw niya ako kung gusto ka nang magtrabaho, ha? Kaya na ako'y kaila, patabangan ti ka nga makasuday trabaho. Uy, salamat kayo, tita. Ha? Ni ka sa Cebu? O, lagi. Ikaw ba? Ayaw pag sige gara ba? Tinoo, lagi. Asa mo ka karon? Kay, magkita ta. Sige, sige. Akong i-chat kung asa ta magkita. Al? Ikaw ni? Ako in town. Ni mo tong kagagwapa, uy. Atik sa day. Lagi. Huy. Ganun sige pagtutok na ko. Ingon sa di ko makatuo nga. Makita pa tag-usab, Al. Ako sad Chris. Taas nga panahon nga wala ta makita. Maugid. O karon nga nakita na tagbalik. Di na ko gusto nga bawa pa ka na ako. Unsa buti may pasabot. Di na ito mangulis Davao. Mangita nagtrabaho din o magminyo ta. Chris, Wala may makabuot na to. Bisan nga mo maginikanan o igsuon mo kay sakto naman ta sa edad, di ba? maog yun. Napa makakay Unsa? gugman ako. Napa makakudi sa mugdugan. Chris, bisan ka no sa awa kamawa sa akong kasing-kasing. Ikaw paghihapon na nag-iya ini. Salamat. Ay, I love you too, Chris. Tinitikis pa rin ang isa. way kabutangan sa kong kalipay nga nagkita mi pag-usab ni Alma. Karon minyo na mi og may duha na mi ka anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Chris nga taga Digos, Davao del Sur. Apan kasamtangan ni akaron sa Cebu City. Uban sa awit ngayang pangayo, awit nga reklohan. Day, unsa man ako nadunggan nga balita? Nagibasta man ko na ni mo Snowy. Oh, Nga naman ko no? eh, wa ko makagusto niya. O gusto pa, wa ko'y panahon, ana. Wa kay panahon, ana? Or di lang gyud mo siya type? Kay lahi imong type. Ha? Kitsa man? Sus, pabumbuang pag siya. Si Martin good. Oh, kung si Martin, ganun dili good. Siya good akong crush, sukad pa sa una. Sa ato pa, kung manguyab siya nimo, sugto nimo siya dayon? Yep, without hesitation.
So, kita na? Yes, kita na. Ingon anak ka dali? Basig binuang nining imo ha? Ha? Ah, ako nga babae, mao pa ingnan nimo ana? Ana, gusto lang ko may bawo nga love lagi kay ka. Ug tinud-anay ning ako Dugay na sa kong nakagusto nimo, Martin. Mao hinungdan nga wati ka dugay-dugaya sa pagsukot. I love you. I love you too. Oh, nga nawa malagi mo magkuyog ni Martin. Nilikay ko eh. Ha? Nga naman? Ambot ba? Sukad nga nakauyab mi no. Lahi naman akong gibati. Na-overwhelmed lang siguro ka, oy, kika muna. Mao siguro. Murag sa sobra na akong kalipay ba? Murag naglisod akong show sa akong love dito niya. Ayaw gyud upakampante ana. Kay basi lang niya mawa na niya siya nimo. Ha? Iyaton ti karon sa inyo, babe. Ha? Ayaw lang uy. Maikog tani mo. Ha? Uy, ngano ko tang maikog man kana ko nga uyab man ta. Ug usa pa, gusto na ko nga serbisyuhan ti ka. Pero dili man ko ganahan ana. Naibawan ko ba nga nauwaw lang ka. Pero babe, ingon ani man gyud ang relasyon ba? Give and take. Basta kay dili ko. Ihay tag uli. Ay, ako may nabantayan ko nimo ana. So ka nga nagkauyab ta. Ug nakapangutanan lang sa ko nimo. If love ba gyud ko nimo. Ha? Mag-call off lang una ka, ana. Unsa? Karon pag mo nag-call off, nga pila ka adlaw na lang graduation na nato. Mo may gusto niya. Gaing na nabitaw ka, tanawa. Basta wala siya makasabot nimo. Ikaw, wa ba gyud ka makasabot si mo galingon? Nakasabot ako day. Og sigurado na ko nga love na ko siya. Maong plano na ko nga makigistorya niya human sa atong graduation. Congrats na to, guys! Congrats! Congrats na to! Asa mo kas, Martin? Taas sa giog, Oh, Nangita kang Martin, no? oo. Makigistorya na ko niya day. Tuwa sa gawa sa campus. Adwa dayon, kibasig buli na to. Unsa? Gusto nimo nga i-fix na mo ang atong relasyon? Oh, Martin. Sorry kayo, pero gusto na ko mamawi ni mo. Ana, I'm sorry. Mularga ko sa Manila. Ato na ko dito mo eskwela. Ug naibaw ko nga dili mo work nato ang LDR. Maong sorry kaya. Pero mas maayo nang maklaro nga buwag na ta. Martin, Recorded by Radio Mo TV. Tanawa na hinuon na ron. Nagkilak-hilak na ka. sakit bago kaya kibuhat na ko, day. Nahibaw ko nga nasakitan siya sa imong treatment niya. Mong ayaw pagpa-victim, diha. Kalimti na lang siya ang pag-focus imong pagtrabaho. Kay wala siya kay mahimo. Kay wala sa siya din sa Cebu. Day, nakabanday ko ni mo rin ba nga gaano kay kagnaon? Nakamove on na ba akong amiga? O, day, oy. Tulo ka tuig na po baya so nga nagbuwag ni. Dugay-dugay na magyudi ay no? O niyon sa man? Andam na ba ka nga makamit og laing lalaki? Dili ko sure kung andam na ba ko, pero dili na ko mahadok nga musuway. Og depende sa lalaki nga ako makaila. What if ipaila-ila ti ka sa akong kauban sa trabaho? Okay na nimo? Kung tanaw ni mo magkasinabot mi, okay ra. Way problema. Sige, sige. Ako siyang ingnon ha. Yabaga ko di ay. Maulagi. Thank you, Bert, ha. Thank you, Sansa. Wa ko magdahom nga magkasinabot ang ingon ani. Basta ko. Karon pa ko nagkasugat og babae nga pareha nimo. Bert.
Wow! Dalian niya nagkasinabot, God. Maulagi dayo eh. Na-shock bitaw ko. Gaan gid ka kung buot niya. Aw, kung manguyab ni mo, sugta dayon. I love you. Oh. Nakalitan ka no? Hasta gani ko. Nakalitan ko nga wala siya di ening akong gibati para nimo. Magpangita na kay ko nimo, An. I love you too, na sad Bert. So, kita na? Oh, kita na. Yes! Dili na sad ako makontak si Bert. Kung dili pa lang ko magkunahon na ang PC ni siya, mangluod na gid ko. Sikim ko kalipong, uy. Nga naman ka ni? Oh. Dili ka. Magpiti ko siguro. Kinuo ko. Positive. Mablos ko. Akong bahibaon din si Bert, ani. Ato na ko sa opisina. Pabuta lang, ma'am. Di pa pwedeng pasulan sa sud. Oh. Ana? Uy, ginuo ko man niya makadini. Na ako'y tuyo ni Bert. Ayaw din Tana, ato ta mag-istorya sa unahan. Ngano di ay? Nagkagubot sud sa opisina. Kinaini adto ang asawa ni Bert. Unsa? Asawa? Mauna. Dahil sorry gid kaayo. Wag ko kay baw nga minyo this Bert. Unsa? Oh. Sorry, An. Sorry? Sorry. Muingon lang kag sorry? Ingon na ba kasayon para nimo? Ha, Bert? Bert, pila ka tuig gawa ko musunog sa karelasyon. Kinadlo kong masakitan. Natagam ko. Unya karon, moro na gyapon ako makuha niya imo. Oh, naibaw ko na sa'yo ang aking gibuhat. Pero ang pinagpupit ang aking pagpilihan, kamahal ko ka. Mahal ko ka, An. Pero bisag ko saan. Dili na gigit pwede. Sorry kung nakasama ko pa ko sa imong kinabuhi. Pero kini mo itiman eh. Wa naman po udta pero dili mawa ang akong love ni mo, An. Bert. You came along unexpectedly. Sakit. Grabe ka sakit. Pero aron magmalinaw na lang sa tanan. Gipili na ako nga itago na lang ang akong pagmamtos. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga hikalan kaagi ni Ana nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipanayo. Awit nga nagalahan, why can't it be? Diya. Ma, imo lagi nang gihipos imo sinina. Asam day ka, ma. Dili na ko magagwanta uban sa imong amahan, anak. Mao mo biyan ako dinhi. Ha? Imo ming biyaan, ma? Oo. Og ikaw na'y bahala sa imong mga igsoon, ha? Arpi boy. Ma, maluhin taong ka, ma. Ayutan mig biyahe, ma. Wan ay makapugong na ko, Arpi boy. Bahala na mo dinhi. Ma! Ma, ibig biyahe, ma! Ma! Nibiya gid dato gid yung inahan. Mag-unsam tayo ni pa. Nagibiyaan naman tang mama. Ayaw mo kabala ka. Makaya ra na ako ni. Mabuhi ta mo bisan ug wa na si mama ninyo. Sige lang pa. Kay kung nudako na niya ko, mangita ko og trabaho.
Aron makatabang ko nimo. Pa, naunsa day ka pa? Lain man na paminad ako sa kong lawas, nak. Tuwa naman adlaw. Di gid ko mahimong mo trabaho. Kuan mo gud pa ka nang wa na tay bugas ba? Piliguton man ako mga manghod. Anala, lakaw lang una sa atong suki ka tindahan, nak. Pangutang dito. Oy! Dili mahimo. Dako na kay mag-utang nako. Ingnan si Papa nimo, pabayri ang inyong utang. Una mo mangutag usab. Bisag usa lang ko ka kilo nang para amo lang paniud to. Bahala ng mga pasmo mo dito. Di ko magpautang ninyo. Asam ko ini paingon. Nung imong pautang na mo. Wala ba tayo kaon na ako mga manghuda? Anong banha sunahan? Magkadoon ko. Uy, baksing rin. Napalisan na kay Gidako lang nagbaksing. Hoy! Boy! Tuan! Kailangan kang mapil baksing! Dahil may premium ka daw! Tuan! Sige, Noy. Mapil ko. Nakidaw ko. Magkakultan ko ini. Magapalit ko pagkaon sa akong mga manghod. Recorded by Radio Mo TV. Inuto ko'y taon, nak. Huwag mo maning gibuhat. Buhat. Nakakwarta mo sab ko. Di na ko gusto nga imo panimbuhaton, ha? Gusto mo sab ko nga. Inikadako na ko pa. Mahimo kong baksir. Ayaw, nak. Kumudako ka na gani, pagita og laing trabaho. Ayaw anang baksing-baksing. Kaya sakit-sakit ang nasa imong lawas. Pa, karon nga dako naman ko. Mananghid ta ko nimo nga manarbaho ko. Asa ba sab ka manarbaho, nak? Ay, dinir ko sa ato sa jinsan pa. May nitabang na ko. Iya kong ipasod og kolektor. Oh, ikaw nang mahibaw, nak. Ayaw ba yung taon kalimot na mo, ha? Ay, kabala ka pa. Ay, muli ko din sa ato kada sweldo na ko. May gani kay buutan na sa pangnahimo na kong mga amo. Kada sweldo, ako katagas papa. Hi! Ikaw rin bago naman kauban din eh. Oo, Ako si Inday. Ikaw? tawagan ko RV boy. Saan ko? Ano si Inday naman ang pirmi ang hiya sa pagmamaw? Gugma na ka ning akong gibati niya. RP boy. Muna tinuod ay. Pirmi ka ni kaso sa pagmamaw. Ug sure ko, nagugma ni akong gibati niyo. I love you, day. Oh. May paglaong ba ko, day? Baka kung dasad kaayo ko kung moingon ko mo ako makagusto ni mo, RP boy. Usipot mo, pasabot, day. Naigugmasad ko ni mo, RP boy. O gisugot na ka. Yes! Salamat kay Inday. Daghang yung kayong salamat. Day. Gusto ka nga itong kipuhat, RP boy. Di man ha? Nahadlok man ko, boy. Mahal ko ni mo, di ba? Sa ikalok. RP boy. Huwag ko makapagong sa kibati. Nakuha ko yun ang pagkabay ni Inday. Pero huwag ka magbahay. Kay ako ang nakauna siyang pagkababay. We were one. Ha? Mabdos ka? O, RP boy. O, kinahanglan nga imo kong pakaslan. Kuan day ba kining abi nimo? Di pa ko andam nga musod o kinabuhing minyo. Napa ko'y mga igsuon nga akong tabangan.
Unsaon man ni ron? Ang masabog imo kung pasagdan ini nga akong kahintang. Day, magsutil niya ta pag-usab ha. Muli isa ko sa amo. Makiksulti ko sa kong amahan. Uy, di mahimo nga magminyo ka karong panahon na Arby boy. Pero nga naman pa. May trabaho naman ko. Di mahimo nak. Kay kaslunon ang imong igsuon ron tuiga. Magyayong mo og tuig. Di na mayo. Kung gusto ka, pag live-in lang una mo. Kay babdos naman ka ng babae. Oh, sige. Musugot ko nga mag-live-in lang ta, RP Boy. Ang importante, nga may ilong amahan ng akong anak. Pero maulagi day. Di pag ko makasiguro kung kanus at magpakasal. Okay ra, uy. Ang importante nga magkauban ta, RP Boy. Inday. Igun ini da ini minyo-minyo. Kakapoy pa ini, uy. Day, kalago ka suko, good. Okay, sa mga dili masako ni mo. Nga dili man mapaigo sa itong panginahanglan din ni Sabay ang kwarta nga imong gihatag nako. Saan mo na nga, mauram gani akong kita. Adi man yung kamot ka? Huwag ka na pagsigin mo practice og boxing madomingo hunungan na na. Muni katag di malas na to. Dili, day. Sa una, gamay pa ko. Nangandoy ko nga mamahimong boxer. Og dili ko mohunong hangtod nga dili ko katagag katuman ang akong pangandoy, day. Aw kon mauna. Pag inusara dinhi kay mubiyak ko nimo og dadon ko ang atong anak. Day. Sa gamay lang hinungdan, gibiyaan ko ni Inday ug ang among anak. Hangtod karon, wa ko na sila makita pa. Sa karon, ni anak ko sa Cebu. Usa na ko ka boxer. Kanimo Inday, kung nakabati ka man karon, hinaot unta nga magkatagbo pagbalik ang atong daan. Dinhin lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagan ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni RB Boy nga taga Jensen City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan. Para sa iyo ang laban na to. Para sa'yo ang laban na to. Kaagi kibata no doa sa radyo ni Rica Persuel Garing o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa gawit. I-address lang na inyong tulumanon, handumanan sa gawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address, rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpabinaw. Ayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining sikat na kayong tulumanong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Nika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, You Are My Song. Recorded by Radio Mo TV. Si Conan, padung din eh. Maigling ra, ha? Itago pa yun niya yung cellphone. Kaysa na yung chat? Tiyab mo? Dili pa. Dili pa. Pero kung makadaag niya isi din, ha? Kilig na kayo. Anong pagbuot? Nanguyab na siya ni mo, no? Nga, wa pa makibuot. Di, gani ka kamaong manublay sa mong buhok. Mo nang dili ko ganahan mo share ni mo kay nawayon kayo kanako. So, uyab gilito ni mo. Dili pa lagi. Pero naanami sa getting to know each other stage. Wow, ha? Pero sa layo pa ko, samtang nagpadung ko din, eh. Klaro kayo sa kong pananaw nga. Murag, magisi ang aping mo sa sigig, smile. Nagatubang sa mga cellphone.
Unya na dito na mo uyab. Hala, no, dili pinikikilig lang ko. Ikaw magani lang magkikachat-chat. Pero wag yung pumutog anak ko kung kinsa na. Ano nga ito kanti? Utog na Mr. Chata mo. Ha? So, wag pa mo magkakita, anak? Papoy, huwag ba sa plano? Oo, ha. Feeling gwapo sa kita, no? Di mo ako feel good. Wala nga, mag-ipugos na ko kong self. Ma-fall pa lang ko niya, inuwan ako. Imigkita na mo. Aulo, kasi siya. Har-har feeler. Di lagi ka kadawat ng gwapo ko. Imo akong gipaanin sa inyo kay ingon ka mag-movie Mariata. Pero imong naong nakipirmi ang imong phone. Ganina pa ka. Kisa naka-chat mo. Ay, sorry, day. Sorry, gid kaayo. Kinsa lagi na? Carly iyang pangan. Chatmate lang, good. Ha? Di mo sa kakita, ana. Dating site ra, day. Mao ba? Tanawa daw ko. Why now, uy? Ha? Kasi yun na. Wa siya magbutang og picture sa iyang profile. I mean, nagbutang siya pero dili gid ang now. Uy, kawayok mo ana. Dili man. Kaya mas ko magbutang gid naong nako. Naa pa lang ini makailan ako. Lahit nga naong ang akong gibutang. Pero away ning duha ana. Kaya ba akong grab photo ra yung profile o kabos siya grab photo ra pud ako. Oo niya akong makikita. Di tingali uy. Murag tanaw na ko chat man gid kutob amo. O niya, mura lagi invested kay kanang tawhana. Naklaro man daing nga wa may padulngan. Ambot ba day uy? Wa ko kasabot. Feeling bitaw na ako, no. Gaan ka akong pamati niya. Muna bitaw close na kaayo ni. Karon pasab ko ana da. Well, good luck ni mo ana. Naunsa man kanika. Wa man kay laing gibuhat. Sita malagatubang yan yung cellphone mo. Wara ni Maui. Wa go town. Madahagwa. Nga kada atubang ni mo anak. Sige kang malagbisi. Murag kilig kayo ka. Sa man si Conan ano? Ma, nga kung si Conan man imong nahuna-hunaan. Oh, dili day mo uyab. Ma, best friend raming Conan, uy. Oh, sa gudi ay. Abi manggod na ako. Level up na anay mong inyong friendship. Wa, ma, uy. Dili sa mahitabo nga level up na mo ang among friendship, ma. Kay sungugan kay itong tawahanan ako. Basig magpatagad lang. Ma, kaysa kung tanaw, dako gusto ni mo si Conan. Imposible, ma. Dili siya makagusto na ako kay dili ko niya type. Pero type ni mo siya. Oh, ma. Noon sa mong ko. Ano mo ko makatubag sa pangutanan ni mama na ako kung type pa na ako si Conan? Dili ka pangtabon lang akong chat-chat karon mawasa ko na si Conan. Recorded by Radio Mo TV. Maura gini mo gitawag na ako aning orasa? Kay dili ka makatug, tungod ginay nakasamok si mo na-una. Og ka na, mao si Conan nga imong boy best friend. Oh. Ngano di naman kamutog aniya sa imong na-feel? Para unsa? Para ma-friendzone ko? Nabati ka chat-chat, day. Og nakaila na kay ko adto. Bisag tanos awa gyud to'y babae nga seryoso bisag usa. Pero at least, wala kay angay mahayan, diba? Kay, nasulti naman ni mo imong na-feel. Day. Doon na kayo sultin ako? Oh. Masam na? Kumusta na mas imong ka-chat? Maurag yapon. Kuan, huwag gina ka makagusto niya? Tepa. Ano na kung ikaw may naisultin ako? Ano ko daghan naman hinong mo pangutanan ako? Kuan. Ang tinuod. Yung namagod ko yung babae nga nagustuhan, dugay na. Di pa lang ko makahimos pagsulti niya.
Ang tanaw mo niyan ako, chicks boy. Pero kung magkakamim gani, tarunod yun ako siya. Isaad yun akong di yun ako siya pasakitan. Mao ba? Oo. Ako sa may isulti naman ba? Wala eh, wala. Kalimutin na lang to. Si Carly, ang akong kachat. Nag-chat man? Uy, kataas pa niya yung chat? Saan man eh? Nakabasa ko hindi. Unta, makasulti ko ni mo in person sa akong tinuod kang gibati diha nimo. Pero unsaon, nakutob ng gutas chat. Gusto ko man akong magpailagi mo. Pero sa akong tanaw, dili pa man ka ready magpaila sa imong kaugalingon din hinako. Kay kung ako'y pangutanon nimo, ready na kaayo ko. Naghuwat na lang bitkos imong go signal kung kanus Mas maayo tingali nga makikita na lang kung ano akong kachat. Aron sa ingon, madivert na kinang ako na sa lain. Kaysa magsigo ko na una ni Conan. Masakitan ako. Sure ka makikita na ka, ana? O lagi. Pero, base na niya, kung saan ka, ana, ha? Dili lagi. Di ba sa ko makikita nga ato ko mingaw nga lugar ko? Bawaya mong sabot nga sa plaza may makita. O niya, dili ka magpakuyog? Ayaw na. Okay ra ko. Okay. Basta, panawag lang ha kung doon naman ganin mahitabo. Yes, Nay. Ayaw ka bala ka. And thank you. Asa man ka siya? Nag-chat mo ko niya nga ni anak ko din na anak ko naka-white nga polo. Mauna tingali na siya ka na naglingkod. Si Carly na tingali na. Carly? Sorry, miss. Di ko si Carly. Ha? Sorry. Binakog. Ikaw? Ikaw si Carly? Conan? Ako, Nika. Ako ang dugan mong kachat-chat. Wala ko magpailan mo dayon kay base yun niya, imo kong ibasted kung hibaw ka. Pero ako mag-expect ha, na sugtong ko mo dayon. Of course, karon nga, nakailan na ka na ko. Siyempre, nanguyab-gabong ko mo. Conan. Ang tinuod, Nika. Mahal di ka. Lugay na. Pero ambot pa. Nga nang mapayot, basta ikaw nang akong katubang. Karon nga nahibaw na ka nga si Carly di ay yung ka-chat-chat. Kaya ako di ay ngayon best friend. Maura na yung reaction. Hala, kusog na ko. Sorry. Nakalitan man ang gud ko. Huwag ko magtuho nga ikaw di ay. Paano hinuon ka? Okay na eh. Pero, sakit na bitaw. Gani, kusog-kusog ito. Sorry ha. Ikaw mang good. Imo pa manggay kung di pa antos good. Ha? Ang sa'yo buhat mo ibasabot. Ha? Mahal sa kunin mo no. Uy. Di mo siya matugan. Oo na. Dili pa ba good ay obvious? Naimang higayon nga. Gusto na akong patuon akong self. Pero minggod ko rin mong alam good na feeler ko. Maong dili na no. So, ikaw, kita na? Pansa man na? Panguyab na na? Oo, man. So, gusto rin mo, matong sa inyo? Ayaw na. Kinibaw kong manuhog na tos mamahan ako. Pero, okay na. Gisugot na tika. Yes! I love you, Nika. I love you to, Conan.
Chicks boy sa ako mag-ila, pero mapinanggaon o grabe kong mamahal. Now, we're happily married with 2 kids. Dili na lang kutob o dagang salamat sa pagtagaling akong kampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No, bito mga hikalang taaging ni Nika nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kitangayong awit nga naguluhan. You are my soul. Nawar mo eh. Huwag pa sa hero na. Hi, Jim! Mabiyahe ka? Oh, Beth. Ano na lang ako sakay ni Mobi? Kay dugay naman akong suki. Good, basing malit ko sa trabaho. Ah, sige, huwag problema. Dali. Ihatod di ka sa mong trabahoan. Hey, Jimmy. Ikaw di sakyan ni Beth, be? O, bay? Wa mo ko na yung suki. Wa man ay klaro yung suki, good. Usay mo tunga, usay di. Mo lagi? Maong ako lang ang yung gisakyan diri na. Ako pa ni mo, bay, no? Ikaw may atong pirmihan ng Beth, bay? Basin pa tayo og magkauyab mo. Ah, bay, lili. Hi, Beth. Duty na ka? O, Jim. Aray na lang sakay na ko. Kay, wa pa mag-ayo mo suki. Na, wa pag yun, Jim. Akong lihat to, di mo, aron di ka malate. Ah, sige, Jim. Beth! Jim! Kung sa kay maayo kun, ako nalay, tighatod ni mo sa imong trabahoan. Aron di ka malate pa. Mayroon bitaon ta ko ni mo, Jim. Kay na, dugay kay Snoy Edgar mo abot, oy. O niya, ako lay tighatod di mo. Ah, sige. Ikaw na lang, Jim. Sa ato pa, makadiskarte na ka, ana. Kay ikaw na may kahit tighatod niya. So, ayan lang, bay. Oy, ayag luya-luya diya. Kung ba, tigad, anong makauyab ka? Hi, Beth. Uy, Jim! Ni amo lagi ka. Nagot sa kadini sa kong trabahoan. Nagkuhat mo. Ano man? Ah, basig maglisod niya kag sakay ba ni Pauli mo. Maong ako lay kuha nimo. Sakto gid kaayo, Jim. Kay kaduha ba ako musakay paingon sa ato. Mao lagi. Dali na, sakay diri. Salamat ito nga, nikuyog ka na ko nga mga snacks. Nganong gidadi ko nimo din, Jim? Namugod ko yung isulti nimo. O nga, wam ko ilang lugar nga akong dadaan mo. Lain sa kayo kung musulti ko nimo sa akong toyo nga, magdagan ang motor, di ba? Okay, ramang good. Di na okay. Okay ko tayong bastos na kayo eh. Ha? Oh, ansam di isulti naman ako, Jim. Kan, o nga, Bet. Di ka masuko. Dili man ka na binuang. Dili eh. Unsa man lagi na. I love you, Beth. Jimmy. Muna, Beth. Nakagusto ko mo. May chance ka ko. Koan, Jim. Matugan lang sa kunin mo tinuod, ha? Ganahan man sa kunin mo. Kumawa. Uyab mo ta? Oh, Jim. Ako na kang gisagot. Salamat, Beth. I love you. I love you too. Recorded by Radio Mo TV. Ingon bitaw ko nimo nga mauyab ra lagi na nimo sa bet lagi. Huwag ko magtuo ba nga. Iya di kong sugtong. Kaya lipay na kay karon, ha? Kay mauyab na giga. Oh, ba eh. Uy, kabutangan sa kong kalipay nga. Nagkauyab naman ni Beth. Tinuod ning akong nadunggan na balita, Jimmy, nga uyab ko nun mo ni Beth. O, ma. Pagbura ko na yung gisugot. Aw, maayo hinuon. Buutan man sa dang bataa. Maayo unta kung magminyo na mo. Oh, maang mo eh. Pamunyoon dayon ko. Maayo manggod ng magminyo dayon mo aron makakita dayon ko og apo.
Ganun katawa ka. Nalingaw na ko sa mong gisulti na ako nga. Paminyoon na ta ni mama ni mo. Lagi, gusto na ko na siyang mutanaw gapo. Ingon anak, gina mga tiguang. Uy, gusto, gina yung mutanawag apo. Wow, lagi. Dili sa tamo ganahan na anong menu, Jim. I-enjoy lang sa nato atong kaugalingan. Samtang uyab pa ta. Unsa mo kang orasan ako kuhaon, Bet? Ayaw na kukuha, Jim. Ha? Nga naman? Naapamilakaw sa akong mga amiga, good. Basi madugay ko sa pagpauli ba? Oh, mo ba? Oo niya, inigpauli mo. Magpahatod ako sa akong mga amiga. Beth, wala mo kayo trabaho ron. Mga agta? Pasensya na, Jim, ha? Kikapoy, hindi ko, uy. Di ko ganahang mulakaw. Oo, okay na, Beth. Isasunod na lang, Jim. Kaya kondisyon akong lawas. Manglakaw ta. Sige. Yay ka! Di na gid na pwede ba yay? Uy, abgod mo. Kinahanglan gina mag-date-date mo. Date-date ba? Unta lagi ba pero saon man niya, ibalibad man. Balibad. Pugsa, uy. Unsa man ka? Uy, abgod mo. Kinahanglan nga maka-score gid ka ba? Dinira ka? Oo, Jim. Dinira ko. Naraman din sunahan ang bahay sa ko, amiga. Oh, sige. Mo message ako ni mo hakon, mapakuha na ko. Sige, Beth. Sobrang inuwag. Uy, si Beth mo din eh. Hello? Hello? Asa man ka? Di ako sa bahay. Ganina ra kung sige palawag mo. Dugayan mo mutubag, uy. Sorry kayo, Beth, ha? Nakatuog mood ko. Pari na ko, bes, kay muli na ko. Sige, muanan ako. Sorry kayo, nadugay ko. Dugay ko nakabantay sa mga pagtawag niyo ko. Sa puya, biya ni mo eh. Ganina rin ko nagpinaabot ni mo. Pasensya lang, Beth. Sige na. Ihatod ako sa amo. Sige. Kadito. Nakainom ka? Sus, gamay ra, oy. Ako mga amiga, dili man magpabalibad. Sige na, ihatod na ko kay katulgo na kay ko. Ako panimo, no? Imo na minyuan. Minyuan? Oo, minyuin na lang na. Aron di na magsigig laag ba? Oh, maayo ka ba? Maugrig sulbad ba? Aron di na magsigig laag si Beth ba? Di na magsigig adto sa mga amiga. Maayo pa tingali ba isa? Mara lagi na sulbad lagi. Minyuin na si Beth. Dili ko mo sugot. Ha? Dili ka masugot nga makibinyo na ko? Dili, Jimmy. Oh, Beth. Kano saan may magbinyo nga nagkataas ang mga itong edad? Kung mamugos ka magkiminyo na ako, magbuwag ta. Oh, Beth. Kung magminyo naman ang gani ko, dili ikaw akong minyuan. Beth. Unsa ko lang, di pa naman tingin mo. Gusto kag klarong storya, Jimmy? Huwag mo ko'y gugman ni mo, Jim. Mauna. Unsa? Bisag gamay wa ko'y gusto ni mo. Ano nga nung imo mo kong gisugot na? Huwag na kigugban ako. Gisugot lang ti ka. Aron na itighatod na ko sa trabahoan. Giuyab ti ka aron ko na ko'y mga lakaw, madali ra ko. Pero bisag gamay wa ko'y gugman ni mo, Jimmy. Maong sorry kayo nga dili ko makiminyo ni mo. Og, maayo tingali nga, hunungon na lang ni nato. Magbuwag ta. Unsa? Pamanggi pa ni paingnan ba ang atong relasyon?
Kay ikaw naman higugman ako. Ug ako, wa ko mahigugman nimo. Maong sorry, Jim. Ato na ni hulungon ang atong pagpakabuang. Wa ko magdahom nga gigamit ready ko ni Vet. Iya kong gisugot aron himuon niyang driver sa imong lakaw. Sa pagkakaroon, nagpabilin ba kong ulitaw? O nahadlok na nga manguyab. Itingali binuangon na sa kus mga babae. Binin na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagadi nga akong kampo. More power sa argument. Recorded by Radio Mo TV. Mau kita mangyaygalang kaagi ni Jenny na taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit ngayang ipangayo awit na lang kisat na ta. Ang mong kaagi gibahatan nito sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ubus sa direksyon